The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 41:10, Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Galatians 5:22-23, verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Verse 23, meekness, temperance, against such there is no law. Ephesians 4:22-24, throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. The dangers of the last days, as delineated in 2 Timothy 3:1-5. Verse 1, you should know this, Timothy, that in the last days there will be very difficult times. Verse 2, for people will love only themselves and their money. They will be boastful and proud, scoffing. This is an expression of scorn or contempt. Scoffing at God, disobedient to their parents, and ungrateful. They will consider nothing sacred. Verse 3, they will be unloving and unforgiving. They will slander others and have no self-control. They will be cruel and hate what is good. Verse 4, they will betray their friends, be reckless, be puffed up with pride, and love pleasure rather than God. And verse 5, they will act religious, but they will reject the power that could make them godly. Stay away from people like that. Before we start our Bible study ining adlaw, atong tumanon ang atong SOP, Standard Operating Procedure. This is our routine. Kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag, pinagi sa pagsugid sa atong mga salang nabuhat ng adlaw, ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Kini ang mando sa Dios. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So hinganli, isugid kanang imong mga sala aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug galang kanimo higala nga dili pa man ka magtotoo, sunda ang mando sa Dios o kana pag-agda ka na sa Dios kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Therefore, magampo ta karon sa hilom, agi o pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Amahan among langit no, nagkapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong
dangat ka na mo, buhi pa kami nini among lawas, kini gumikan naman sa imong grasya. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, itong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome kaninyong tanan. Niya na kita magadupot karon sa atong tunanan nga developing divine viewpoint. Ang pag-ugmad sa mga huna-huna sa Dios. Ang pag-angkon nini, pagtuon nini, mga huna-huna o mga tuyo, kabubuton, pahimangno, pasidaan, o kini atong tunan. Yes. Ang atong main thrust nini atong ministry na sayod na kamo, mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan o sa pagsangyaw sa kamaturan ngadto sa mga magtutuo aron sila magatubo diha sa kahibalo o grasya. And it is true that there is power in the gospel. This is what we are spreading to the entire world sa moabot ni atong pagsangyaw niini. Then akong malikon nga it is true that there is power in the gospel. The same gospel nga si Apostol Pablo misangyaw niini, that the famous late evangelist Billy Graham preached sangyaw usab niini, nga mga doctrinal nga mga evangelista misangyaw niini, and I am preaching it. Kini maayong balita sa kaluwasan is changing lives and saving souls today, pinagi sa enabling ministry sa Dios Espiritu Santo. So you as a believer can share this very same gospel message with your family and friends, with the hope and prayer nga it will lead them to the saving work of Christ. Thus, get saved. Now, unas tanan, kita mga magtutuo. I'm addressing this to our fellow believers. Just to refresh our mind, kitang mga magtutuo, nakadawat na sa mga benepisyo, kaayuhan sa kaluwasan. Okay? Yan tug yung higayon nga mihimo kitag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluwas. We receive right away, instantaneously, the benefits from the grace of God at the point of salvation. Kita nga tao pag-usab, gihatagan kita kinabuhing dayon, gisuluban kita o giisipan kita pagkamatarong sa Dios, o gihatagan kita sa katungod nga mahimong anak sa Dios, pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang, o kita nahimo ng mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God. Ang atong ngan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. O kita na matarong na. We are now justified. Kita gilukat man sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo. We have been redeemed by the precious blood of Christ. And now, we have been reconciled to God. Napasiguli na kita nga sa Diyos nga Amahan. And kita na'y usa na dugtong na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Nahimo na kitang mga magtutuo, mga luwas. Okay? So, mo na yung mga benefits katong nadawat. O human kita maluwas,
automatically misud kita sa plano sa Dios. Ug sa dihang pagsud nato sa plano sa Dios, ato dayon nga masugat ang mando sa Dios nga 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ang atong kalag. Unsaon? Pinagi nining atong ibuhat pagtuon sa pulong sa Dios. O bisag unsang mga pundok diha nga doctrinal nga pagtudlo sa pulong sa Dios, pinagi sa usa ka pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo, who has been given by God, Holy Spirit, the spiritual gift of evangelism. So, sa atong pagtuman niini, adlaw-adlaw, nagapadayon sa pagbubo ang Dios kanato sa iyang logistical grace, support. Ang tuyo nini, kita, we are sustained simply to keep us alive in the devil's world. Kay kining logistical grace tuod as a review gihapon kini ha. Kay bahin kini sa divine viewpoint. We are trying to develop ugmaro nato kining mga Diyos nun nga pangunahuna. Dumdum ka, Isaias 55:8-9. Ang akong unahuna dili sama sa inyong unahuna. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. In fact, 1 Corinthians 2:16, nag-ingon nga kinihuna-huna ni Ginoong Jesucristo. So, the logistical grace that we now receive on a daily basis, of course, dili lang kay daily basis, every minute nga nakita sa Dios nga nanginahanglan taniana, sangkap gid ang Dios kanato sa logistical grace. Material things kini nga ang Dios nagasuportar o nagasustenir sa magtutuo that simply keeps him alive niining yuta o kalibutan nga gidumala sa kaaway sa Dios. Satanas. Excuse me. So, kay kita gong mga magtutuo nang inahanglan magkita sa hangin nga atong mahanggap, sa atong pagkaon, atong shelter, clothing, atong mga higala, ang atong anghel magbalantay. Now, God importantly provides us as believers, the things that supply and provide for our spiritual advance. Unsa man kining mga pag-supply sa Dios alang sa atong espirituhanong pagtubo. Well, we have the completed canon of Scripture. We have the rebound. Excuse me. Alang sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo o kita kanang mapunan sa Espiritu Santo, dumalahon kita niya o kita na ipagkigambitahin sa Diyos kamahan. Unya, unsa pa, na ay pastor magtutudlo nga andam sa pagtudlo. Unya, na ay lokal nga simbahan. Well, kini ato karong hain ka man karon mamutang, diya pa sa imong panimalay o sa inyo bang grupo baron, that's the local church. We consider na diin ang doktrina gitudlo. Unya na patay mga sakyanan na atong kasakyan paingon sa atong grupo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, Bible class, perhaps di naman ni kanang usable karong panahon ang kining tape recorder di na. Of course, yan yung atong YouTube na channel na imong
kuha kining atong ministry. O na ba sa radio or some other means of hearing doctrine in the absence of a local pastor. So, prinsipyo, God is glorified to the maximum by blessing you to the maximum, not by merely sustaining you. You see, anha may maya ang Diyos. Pinagi sa atong maximum doctrine nga niya na sa atong kalag. Now, okay, so karon kay imanduan man kita sa pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. This is the second part, the atong itunan usab kini the real keys of success in life. Ang matuod yung mga inunta yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Mao kini ang atong gipangisgutan. Kung buot ka nga magmalampuson, magmadinaogon, o magmauswagon sa imong kinabuhi, mao kini ang atong panguhang mga punto sa doktrina. So, mao kanay kaduha. Ang ikatulo niini nga himua nga pasiuna ang imong pagtuon sa pulong sa Dios. Prioritize the study of God's Word. And then, expose yourself to doctrinal Bible studies like what we are doing. Nakanas Lucas 12:31. And then, organize your life around God's Word. You see? O doon ay unom ka mga kinahanglan niining inunta 6 requirements of the Christian way of life. Kaya kini namang mga punto sa doktrina atong gitunan, pahin kini sa pagkinabuhi nga mabulukon nga kinabuhing espirituanon. Fabulous, fantastic spiritual life. Kay iya man sa Dios. So doon ay mga unom ka mga requirements in the Christian way of life. Number 1 is routine. Kinatong ginabuhat na lahat, routine man eh. Kung sa may buot pasabot nga routine, atong nandan. Ikaduha, nga atong ipahiluna ang atong kinabuhi. Organize our life around God's Word. Nya, sunod, kinahanglan nga at kini nga atong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, that should be the number 1 scale of values, the true scale of values. Gawas nga kini mo ay imong pasiuna na yun. Kaysa imong pagbuhat niya na, himo ka og mga maayong mga desisyon sa kinabuhi. Kay sa imo unyang pagpadayon niini, you are expected nga you reside sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. Dapit, ha? It's a place. Yung mental attitude, kining dapita. So, when you are inside niining dapit nga naa ang gahom sa Dios, then ato ning gitawag operational divine then as fear. You make good decisions inside that place because that's the position of strength. Sa diha nga naa ka diha puyo, then wala kay nabuhat nga sala, you are free from any personal sin like mental, lingual, or overt sins. Wala. You are free. So therefore, kalima nini, be persistent. Makugihon, masigihon. And then, number 6 is perseverance, ang imong pagkamalahutayon. Pagpalahutay niining atong ginabuhat na daw. And this should be the most thrilling, the most adventurous, the most important time sa tibuok adlaw. Kining atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya gawas pa niya na nga ipagamit sa Dios katong iyang gisangkap kanatong mga magtotoo unsa man. 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios. Rebound
filling of the Holy Spirit, faith rest technique, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and then occupation with the Lord Jesus Christ. Kini, ako lang gilakbitan kining God's 10 problem-solving devices. You see? Ano kita ikapangulipas na isangkap ka kining tanan sa Dios alang sa atong kalampusan. Yeah, you see, we are now in the process of developing divine viewpoint. Kini man ang mga hunahuna sa Dios. Gikan siyang mga pulong. So, ang ikaunom nga punto akong dadlon nimo, claim God's promises every single moment of every day. Claim. Na unsa may imong maklaim kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. That is God's mandate. Claim my promises. Kay kini, this will lead you to occupation with the Lord Jesus Christ. And then, you must be in the right place at the right time with the right attitude. Operation PTA. Namdong ka? Kung ayaw kalimto katong atong slogan. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. Operation SLBA. Now, bisag unsang station in life that you are in, that is supposed to be your full-time Christian service. Na si Piso 6, 7 nga 8, Segundo Corinto 9, 12 nga sa 13. So, mao na nga, kini ang mga punto nga itong gidakan nimo. Maghatag ka na to. Niya ng pagkabot gyud niya ng personal sense of destiny. Iba naman ka nga, ang atong destiny ingon nga mga magtotoo is ang langit. You see? Di naman tataga dinhi. Taga-langit naman tani. Atong higayon nga atong hidawat. Gituuhas Ginoo sa Kristo. Di na tataga dinhi. Langyaw na lang ta dinhi. So, ang ato karong padulungan, of course, dili kay padulungan, God has assured all believers to be in heaven. Now, mutanda na po mo singit lang tag His good name. What really is heaven? Saman. Nabitas versikulo 1 sa Juan 14. Let not your heart be troubled. Now, kaya nga itong destiny is heaven, right? Ingon nga mga magtotoo. Our motivation is heaven. Heaven is a real place. Mas tinuod pa kini sa lugar nga atong gipuy-an karon. It is more real than this place we are living now. Dili maning heaven just an adjective like a heavenly thing. No, it is real. Matuod kini, tinuod kini. Jesus Christ is the glory of heaven. Now, dito sa langit, there is no need of ID. Wala. Everybody knows everybody. We will be kanang makighinabi kita, makikukabildo na kita sa atong mga hinigugma. Og mauna nga, I look forward to conversing with my granddaddies and grandmommies. We will be even conversing with our offsprings that we have not known and met in this world. Oh, what a day. Unsagid ka ng lawa. A great reunion, grand reunion. What an awesome day that would be. Nabitoy, alaway to niya na. You see, human gid tang naluwas after we got saved. We were supposed to be desiring only the things of God, not anymore the things of this world.
kining mga lustful desires of the old sin nature, the cosmic or worldly desires. Now, tinod, nga we still are in this world, or although we are not of this world. Tungod kay, ingon nga mga magtutuo, we don't belong here. We belong to heaven. Kitang mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, mga lungsurano na mas langit, tagalangit na. Philippians 3:20. So may gisultis Philippians 3:20 that all believers are citizens of heaven. So, ingon nga mga citizen na sa langit, we are supposed to be the aristocrats. Tungod kay kita mga sakop naman sa harianong panimalay sa Dios. As a royalty, we now should speak, think, and act as royalty. And we should remember that it is the Lord Jesus Christ whom we owe utangan taniya our being royalties. Himself as the King of Kings and the Lord of Lords. Now, mauna nga, atong gisingit lang ni mga punto sa doktrina, kinahanglan atong ugmaron ng atong pagtuo, paglaom, pagsandig, pag-agad lang sa grasya sa Dios. Buhi ta, umikan lamang niya na. Wanay lain katarungan. We are alive because of the mercy, love, courtesy, grasya sa mga bitaw ni kanunay na itong balik-balik sa di pa kita magsugod sa itong pagtuon sa pulong sa Dios. So sa paglabas sa itong una-una, faith. Kinahanglan ugmaron kini nga itong paglaom, pagtuo, pagsalig. Kini pagtuo atong tutukan kini. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Asa man na makita nimo. Kanang man na sa Romans 10:17. Onya, kining pagtuo nga gisgutan sa Hebreanon 11, versikulo 1, unsa may gisulti diha. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Yan, itong higayon nga kita naluwas, pinagi sa itong pagbutang sa itong pagtuo kang Ginoong Jesucristo by putting our faith on Him. We put and direct our faith on God's Word and grow with it. 2 Peter 3:18, mo na niya ang atong tumong sa atong pagtuo. Mabitaw ng nagiingon nila diha sa controversial kayo ni libro ni Santiago nga faith without works is dead. Now, okay, dili sa tamong tukbil niya na kay it will take time. Ato lang ang hisgutan later on, okay? Kaya naghisgot man tag faith din he. So, after we got saved, by putting our faith in Christ, we now, karon ba, have to put and direct our faith ngadto sa pulong sa Dios aron kita magatubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Now, by taking in doctrine sa adlaw-adlaw nga pagi, we eventually have our soul grow diha sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo. Unfortunately, if we don't study doctrine, kini atong pagtuo mag-aop-aop. Okay, our faith fluctuates and mutates like that what happened to Simon Peter and the disciples who were in the boat. Nung kaman yan ng kasaysayan yan. It was in the middle of the night. Sa diha nga may hapak kanila sa ka unos. The storms came. You see, storms in life always come to us. Tutuki ka na.
kaamgid nato kining storm, kining unos, sa unos sa kinabuhi, nga moabot sa atong kinabuhi. Ug mao na, nga kadto, hitabua, ang mga disipulo, kuyawan naman sila. And they saw our Lord Jesus walking on the water. And in faith, si Pedro, usa sa mga disipulo, stepped out on the water. Ug misugod siya sa lakaw on the water towards our Lord. Apan samtang siya nagalakaw, just tubig, si Pedro, misugod naman siya tanaw sa mga bawd. He began to look at the waves, the wind, and the rain, ang unos. So, unsa nitabo? He got his eyes off kang Ginoong Kristo. Then he began to sink. Unlod na siya ginahinay. Tiglahom na siya ginahinay. As he was sinking, he said, Lord, help me. Tabang ako, Lord. Tabangi ko. And immediately, ang atong Ginoo stretched out his arm and he lifted Peter up. And Peter walked on the water again. This time, with our Lord, back to the boat. That is the promise we have in Christ. He will never leave us, nor forsake us. Now, bahin sa mga punto sa kaluwasan. Ator ko kang pahinumduman na po nini nga ang atong kinabuhi, mubo. It's too short. Bisan pag magkinabuhi ka din kalibutan, nag-abot ka usa ka gatos. Na may mga tao ba ning abot nagsobra pa usa ka gatos? Kana what is 100 as compared to eternity? 100, more than 100, still it is too short. Kung ikumparar nimo kana sa eternidad, right? Kaya ang eternidad usa man ka dugaya. It is such a long time. In fact, it is timeless. Nga naman. Tungod kay eternity has no end. Right? You see, atol nini atong pagkinabuhi karon during our lifetime. Muhimo mangitag labihas kadaghang mga desisyon. Diba? Some of them may be good, some are bad. Kaya ato na bitaw ning gihisgutan nga all of life is decision making. Decision making ang tibuok kinabuhi. But every time we make bad decisions, na ay mga consequences, na ay mga resulta, they can bring unnecessary mental, emotional, and physical pain. If we make good decisions, consequences are, na maupod na ang resulta, we can improve our mental, emotional, and physical life. Right? However, if we apply everything we need, everything we read in the book, aron sa pagmintinar kunuhay maayong panglawas, o butang ta, moabot kita sa edad nga usa ka gatos, we still have to face the grim reality of what? Dying and death. Basta, mga matay, magitang tanan. Now, therefore, the greatest decision we can make in this life, mao ang usa nga mag-andam kanato for the inevitable experience of going into eternity. Ug kanang desisyon na is to personally believe in the Lord Jesus Christ for eternal salvation. Mao gina. I would rather die at a young age having made this decision than to live to be 123 and die without Christ, without hope, and without eternal life. Kaya abin mo, ang kinagrabihang matang sa kamatay, kapila na yun, di na to balik-balik ka.
The worst kind to die is not to die in a terrible accident, or being murdered, or to die of cancer, or to die of coronavirus, but to die as an unbeliever. Kung mamatay ka yun, nga dili magtotoo mo na kinagrabihang matang sa pagkamatay. Nga naman, tungod ay kay ang resulta niya na kinagpaitan, kinagrabihan, kinangilngigan, a horrible nga dadangatan, horrible future didto sa unsa paghukom sa Dios at the lake of fire. Kaya sa may gisulti diya sa Juan 3:36, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ang wrath kana mo na ang linaw sa kalayo, nga gitawag kadaghanan nga impyerno. Mao na kinapaitan. Mao na sangkuan sa di magtotoo. Grabe. Sige no, Isu Kristo bitaw mi sulti nga to sa usa siyang mga disipulo nga mibudhi niya. Kinsa man to si Judas Iscariote. Iyang ginaghudas. Mga palangunta kagwa na lang ka matao. It would have been better if you were never born. Mao po na isulti sa Dios ngadtos tanan nga mga di magtotoo. Mas may palagwan na lang na mga tao sila. You see. Ang Dios ra ba nagandam ng daan og funeral kanang plan alang sa mga di magtotoo. Mao na nga ako kang ginan nga kinagrabihan ng matang sa pagkamatay, mga pagkamatay nga dili magtotoo. So mao na nga ato ning gisgutan kay we are developing divine viewpoint gikan man sa unang-una sa Dios. Now, diyan sa Marcos 8:31-33, si Ginoong Jesucristo wa mutago ngadto siyang mga disipulo nga pasundo niya kini sila ug musunod sila niya ni Ginoong Jesucristo, dili kini sayon kay naay paglutos, naay kamatayon. Ang atong Ginoong Jesucristo called them for suffering, for war, for paglutos o kamatayon. Kay unsa may isulti ni Ginoong Jesucristo tungod kay kining kalibutan na musalikway man kanako, kining kalibutan na nga gidumala sa yawa ug sa sala, musalikway man ako. Ug kung kamo musunod nako kalagmitan musangpot pud mo ilansang tingali pud mo cross. But whosoever will save his life will lose it. Mao na gisulti sa pulong sa Dios. But whosoever will lose his life for my sake, tungod sa akong bahin, for my sake, and the gospel, sa mayang balitas kaluwasan, the same shall save it. Kaya mo bitaw itong popular nga bersikulo, what shall it profit a man if he gains the whole world but suffer the loss of his own soul? For what shall a man give in exchange for his soul? Kinsa nga ni katong mauaw kanako og sa akong mga pulong niining mapanapawon adulterous makasasala nga generation, of him also shall the Son of Man be ashamed sa dihang inigadto na niya sa himaya when he cometh into glory of his Father sa mga bala ug uban sa mga balaan nga mga manulunda. Si Ginoong Jesucristo mingon ang
unsa ka bililhon sa bisag usa lang ka kalag. One soul is worth the whole world. Ingon ka bililhon sa tibuok kalibutan ng usa ka kalag. So you may gain the whole world and wake up one morning to find out that you have missed the most important thing in all of life. Why is your soul so valuable, be? Nga naman labihan mas kabililhon sa imong kalag. Do you know why? Tungod kay kanang imong kalag, unsa? Dayon na eternal. Ang atong lawas, nindot, tingali, kining lawasaw, lami, kining pagkatukod, but butang lawas nun, o yutanon naman na. It is a matter. Paminaw. Bisag, unsa pa kalig-on yan ng lawasa, mamatay ra na. It will only die. Nabitaw na si Hebreano 9:27, it is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Mamatay ka raman. You're going to die. Ang imong lawas, adto ra ka na ipahimutang sa lunganan, gawas kon gikaon ka nag-iho, unsa pa nang nabungkag na tungod sa na-eksplosyon ba. So, mao ni nga nanginaot ko nga, buhi ka pa inigbalik ni Ginoong Jesucristo. Kaya binimo, death is man's greatest impersonal enemy. Mao ni kinagrabihan og impersonal nga kaaway. Nabitaw na sa 1 Corinthians 15:26, unsay gisulti, the last enemy that shall be destroyed is death. Ato ning isgutan, dugang ugma, ayaw kalimot sa pagsunod ni ini. Sumpay ni ini. Magampo ta, Amahan na mong langit nun, nagkapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya kining tanan nga among gitun-an ni adlaw, naot nga kini masilsil gayon sa among limpatakan, o kini mahimong bahin sa among kalag. Kay kining mga butanga, imong mga hunahuna o Diyos, maurawan ang among mabaon inigbiya na mo ning kalibutan na. Salamat, nining gayuna. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan, bisan pa Balbido Evangelistic Ministry panalangin kini. In a mighty way, sa unsa ang buot nimong ipabuhat namo, agi og tuman sa imong kabubuton. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.